Buyong Mix TV. Bay. Sama bay. Problemado kita. Oh, grabe na bagay kag pamurma. Ita ni be. May lantanis pamurma niya. Natay maibigan di ko istorya. Ay, sus mo, naikapan mo bay. Kuwang ka si diskarte tanawa ika. Grabe ka mamnamit, pero ako kat sinilas ra. Di ni panghambog ako bay, matay. Lima ka pa bay nangagi na sa kong mga kamot bay. Ha? Sus, winahan na dyan ko bay. Abi ni mo, kanang babae. Kamao lang ka mga istorya. Madaanan ni mo. Bisag pila pa kabuok. Like, 5 kabuok, gilumpong na nako. Biyagog ka bay. Sa ato pa ika, may lakas pagmurma, pero wa kay babay. Nakabot lang ko ni Dara bay. Wa jud koy babae bay. Ay, sus, abi ni bay, no? Na ako'y tambag ni mo bay, no? Para makauyab jud ka. Kinalan ng babae, diskartian ganun mo. Skritian. Oh, kinalan, na kay double E. Batare. Double Ay, X. sus, naon sa akong tako. Batari na din na double E. Ang diskartis mo bay, kinalan na anay double E. Nawasa. Sabi man akong double A nga batare bay. Di, bay, sabi mo, kan double E bay. Pirmirong A. Mo na gitawag og agresibo. Agresibo? Oh! Dahil sa hindi ka mo agresibo. Agresibo kay ka sa mga diskarte ba? Aggressive juga di jud pakitan mo nga muraragag ana ba. Sus. Nya, ang ikaduhang abay. Importante kini ikaduhang abay. Nalan na kay atik. Atik. Oh, double era na bay mo nagtawag. Agresibo ug atik. Ana rin na day. Ang atik bay, kinahanglan ang babae madana si mo mga atik-atik ba. Sus. Ya, ako sus, bawo lang. Gikan pa ko nagdaro bay, tanawan akong tiin. Pero babae 5 ka buok. Ha, Kana sa? ubay yun sila bay. Ya, asa maron ang imong kuan? Itong gi bradahanan ba? Tuwa sa ila. Kinsa man? Si Dambing. Ay sus, patay bay ka to bay. Awa gito uya bay. Pero kayo anak sus, nak baula niya. Kubag kuno kayo. Ay sus bay baula. Super tiyo baga bay. Ya, unsa may mabuhato na na? Sige ra man kung pasiplat ang lambing god. Ay mao lagi mo na ikaapan mo bay. Makita ko niya tago ko at tugo sa pasilipod ko manggap. Kuy ra ko niya. Agoy, say tirada mo di ay. Pusit saya tertirada bab nig simba siya blakaw siya Domingo. Ako ra sunod-sunuron. Agoy, sus bat. Ayaw pagkantaanan. Dapat ang babae mo yung sunod-sunod na to. Wala akong tambag mo, kinalanakan ng double E. Sus, bisaya sa niyo mo, di ba yoy? Wa jud bay. May lang tanan sa pamurmal lagi nga. Oh, no. Wa jud ko na jud.